Wala yun, mga pre. Agoy, to arang lagi pre. Ikaw lagi nagkaon unsa man taong ka pre oy. Wan oy. Pangula po nimo oy. Ako atong pamahaw pag to imong gikaon. Kuan ni ganyan ang buntag. Kani ang buntag akong gi tago-tago dire kay para pinudton ako. Sa naman in taong ka pre. Pre pauli dito pre. Ayo oy. Ayo pre mo ka pre. Wala na bilin. Ting snacks ni. Murag gyud ko. Lami kaayo. Ilawag na to sa tong binuhi sa tong tiyan kay murag nagsige nagkutkot oh. Nagsige nag-miss call. Murag gyud longpot. Muna na kanindot dre buntag sayo. Kay igo kita sa adlaw. Kita kay tong kagwapo. Uy. Wa pam ni ketchup di ay. Mao ginalimtan. Pagkalimtan ultimo ketchup malimtan na lang. Pre. Asa man tong ketchup? Pre. Ayay. Pre. Oh no. Tuwa ni eh. Akong kumparing dakog kaon. Pre. Pre. Lo. Naman pre. Tayo no. Wow, man ako. Saman. Grabe ah. Nangurot man. Osoy. Osoy bagita nimo. Kaon mo peno. Wala eh. Kaon. Obe pagabot ako nya kaon. Unsa? Kinsa man nilain dire? Sa. Oy pagabot ako diha oh. Okay ba oy? Ay ang iro. Ay pa irelo yoy. Sumo ka kaon. Di sana mo kaon sad ako na sa nang gilaw gandaan di na manghilabot. Unsa naman na grabe ha. Sa naman oy. Asa Para bukoy kaon gani kay tuyo tan ako pang morning snacks na ako pre kay gutom na kayo pugol sa kagutom ba. say wadyo ko hilabot na pero wadyo kibaw. Wa ko kibaw wadyo kita kanade na day pagkaon diha. Ayan nga. Asa day imong giputos diha. Put short. O ba sa putlong ba put short? Katunga naman to put short. Mo be pagabot ako dire nya mahurot na ako dayon kadako ana putlong. Unsa? Ako nang pasangilon mo dire non nga igor nung Sure ka pre. Wala gyud. Wala. Wa gani. Wala oh. Wa. Ko kinsa man tayo. Tuloy na ko dire ni boy. Ara na ko dire. Ang iro. Ang cookie o kung iro sa grabe ang cookie urot jud. Mo gani dili naman daw gurot ato dito kung ato yung kita mo kaon na. Gigutom ko pero wa di ko magilabot muwar na. May tuyo rin mo pre. Ara ko bisita ko nimo dire. Hapit ko silingan kay kunoy ko sa kuan. Sa wifi. Aling ko rio. Kawasan ka. Ara ni tambay sura na ko nimo. Ay, sud ko eh. Kapuyan. Kung may pasingilan nimo noon. Sayang eh. Ang paniudtom tanin akong budgeta. Unta ko magikaon magito ni. Pare gid. Pero imposible sa kayo nagsugat na mi. Siya gid kidako ang kaon akong pareha gid. Sabi ano eh. Please maon to kong pamahaw nag-budget kani ko kay kini makuha dyan ng gireserve paniudto. Saan ni nawa na kay paniudto ani ron. Ta sabi wag tang tong kalit hinuon may pagwag. May pagwag gibilin. Padrin ako sod. Pre. O pre. Uy. Lingko lang dia pre. Mukha sa lingkuran na pre. Ya paliw ko bantayan ni pre. Kani? Oh. Usam ni? Kung aning kaon ron pre, imbes katon ta to ganiha ako ang pamahaw, kinin lang akong paniudto mo akong kanon. Bantay ha, di Lagi ako batayan ako. di makailan kaon na to, bisig kanon nimo. Dili oy, wala ko wala to eh. Wala ko kaon na to linda eh, buing. Bantay gigi mga unta ni ron. Bisa gutom ka pero busog ako. Ha? Lagi. Gutom ka, nya busog pa ka. Ako na bala na. Bantay na. Lagi. Kuha ko lingkuranan. Oh. Ay ginikan na pre. Lagi. Ay, oh, di ma.
Hala. Aha. Salig na kasi kung pare to akong pagkaon. Dakuar ba to kaon ra ba? Na. Pre! Pre! Eh, lawas bangko, pre. Ako lingkod. Usap, pre. Hala. Pre. Asa na pagkaon diri? Wala mo kita, pre. Wala mo kita na, good. Binuang ka dia, pre. Ano na di pagkaon, eh? Puso to, pre. Ay, og manok ba? Mura naman to. Kuara susre ang suda to. Kamu to suda. Binuang dia. Kung sa man si... Asa man to? Wala. Ang giring. Nagkaon. Awa, no. Oh, bukog. Oh, manok to. Manok no. Manok. Yan ay puso. Asa gikaon ang pilas tang bayanas puso, eh. Binuang, pre. Grabe ha. Kadali sa nahurot, pre. Kagamay ng iring. Kusuga ko na mukhaon. 2 to ka manok niya. 2 ka puso. Wala ko nagilabot, pre. Naglingkod ako. Ano ko purmo? Buang naman, pre. Ikaw siya nagkaon ba? Klaro kayo. Wala. Naman. Wala. Wala dyan. Pagtarong nga, pre. Wala, kung nagkaon lagi, wala. Tarong, pre. Wala yun. Pre. Agoy, to arang lagi, pre. Ikaw lagi nagkaon. Unsa man taong ka, pre. Oy. Pangula po ni mo, oy. Ako atong pamahaw. Pag-udto mong gikaon. Kuha na ganyan ang buntag. Kami ang buntag. Akong tago-tago din para pinudto na ko. Saan naman yung taong ka, pre? Pre, pauli dito, pre. Ayo, pre mo ka, pre. Ayo, sabi. Ayo, Pupalaguta, pre. Ayo, pre. Di ako mahilabot, pre. Di mahilabot ngayon gikaon na ni mo tanan, pre. So, pamahaw na ko pa niyo. Tuwi mo ng gitiway. Wala, pre. Wala lagi ko. Ako ato, masangil mo ka, pre. So, ang kita kayo ng obediensya, pre. Kike, dako kayo dire. Ako, ano na pamahal ako ng buntag. Pamahaw na unsa mo ka, pre. Uli dito, pre. Ibuto na, pre. Kuyaw ang tanin mo. Ibuto na, pre. Di lagot na, pre. Masangil mo ganoon nga. Kita ka sa iring ko, awan, hurot ng iyo, buko ko. Di kayo ka nagkaan na to? Dili ako nagkaon taon, eh. Sa pauli na dito, pre, oy. Ay, okay, upar mo na kung tayo mo, eh. Sayang kayo. Sa wifi. Isod ba kayo yung signal bukid? Tayo lang juga. Uy, pasangilan noon. Haka na, eh. Siya mo nagkaon ba? Kita kayong ebidensya? Sana naman, eh. Dinay-dinay pag yun. Di palang kumpare ay may yun tagtaro no eh. Yung sa kini. Akuan na ni panihapon. Sus, kanon na ako pamaho. Pamaho pa niyo ito panihapon. Natiway rong adlaw. Unsa naman tao ni eh. Pre, kay kaon, pre? Pagani, pre. Unsa may akong pamahaw, akong paniudto. Ikaon na lang hasta akong panihapon karon no. Ikaon na lang ako karon. Ito, gisa kay kaon gidato, no? Siya lago tugnap, makita lang ako nagkaon na to lagi sus. Mayo, naam ko rin nagpuyo dali siguro. Oh, basin pre, naay po naam nga mangga. Taron yun na ko. Oh, tara to, pre. Tara to, ano Ang gut guni na. Bis budget ah. Tapay magsig. Si Puka yun. Oh, gede. May soft drinks oh. Usar ganito ka baso unta ko soft drinks. Oh, surprise to. Soft drinks to, coke to. Ibilin-bilin doon ako. Oh, inom sa inyo. Tubig-tubig lang inom ko ani. Tayan. Lami kayo inom og coke. Punta na po sa tubig. Ano na, panihapon ako rin. Akong panihapon, kano pamahaw, paita, biyaan yun. Nerbe, nabay kuan, pre. Sa napay Wana ko ikuhaan, pre. Pok ba, kuha? Wana lang gani. Maon lang ganito sa kabaso kung oh, coke. Ayaw, di ma. Kaya nga, good. Sayang mo lang. Diripot, sauce lang na ka malakaw? Ina, oy. Kaon ko, eh. Kaon ka? Gutom na kay ko. Sauce lang mo kanon. Okay, na lang sauce akong sudanan, eh. Pero, Kana! Pag hinangol pa, pre! Oh, di ikaw gina nagkaon na to, ha? Pero gina mo pag-angula, oh. Tara, pre! Tara, pre! Tara, pre! Tara na, pre! Huta! Huta, pre! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.